Kebangun. Sige. Kebangun. Ayam na. Ayam lagi. Ini nalang. Asa ka pembayot sa? Para batay kwarta. Aram doon text dire kay na di yung balay dire. Asa ka dapat balaya. Uy, day. Siha buli mo food. Kadabi ba? Oy. Ay bayo terima agi parahon ginako. What? Di gini matabang oy. Uli mo muhuno oy. Oy. Mabayot oy. Tikang ko ng bayota ron. Ikot ko na saging. Sama tagita. Ha? Tahu din. Asa mo layo na ni. Hala, may tiguang. Ay bayot, para. What? Oy, ganun lang. Oy, mga bayong mo na, mga bayong. Ako, bitirano na ko yun. Ay, kung kuha niyo. Di na ni. Oy, barog mo. Barog na ko. May kamutindo ko, barog na ko. Ay pa may tulid na. Tulid yun. Walang bayot. Kagikan oy nga. Ako rin, nakata ko bayot ba? Lemak mo na yung lubot. Mura lagi kag nakaigit noy. Igit na, igit. Yang git sa kuhan ba, git. Asa man nakaigit ka noy? Dito tag katutoy yan. Hindi ko yan. Bayot. Yan mo. Ayaw bro. Tabong mo niyo lain kay mo. Abis mo na ko ay. Pila dahil mong edad? Etsen. 18 illegal age. Etsen ako. Illegal age. What? No. It's na bed. Illegal age, so illegal age. Ito sa na imong kuan tabako eh. Kain tabako na ko, di ni maupos. So pag-upusan na kahoy mo na. Sa madyo plano niyo na ko yung gidami ko niyo diri. Kamu, sino sa inyo? Apa mo man Ya, mga tahem na. Ayaw di ba? Dali mo ilang. Ay! Isa man gidip. Uy, dali mag-legs. It's like in me. Check ko lang. Yot. Kanang kuan mo yot, kanang mamayot talaga yun kanay. Lamig gini at kabango. Kabango. Tanah. Hindi ka nag-aral. Saan ka nag-aral? Part time, bihuta ka. Bayad. Hon. Uboy na ko. Diko. Ayun. Dep.